Alright, for today's video, ni ana sa taaning atong luto-luto porsyon karong adlaw. Ang atong putahe karon kining sinugbang baboy with matching pipino. Tanawa ninyo ni. So mao ana dihang taknaa nata dias tong payag-payag diha magunahon na tagunsa na pud atong buhaton, unsa na pud atong pagalutoon, ug unsa na pud atong hunahunaon sa atong mga umaabot pa. Nya mao na ni ron, hiling-hiling na tani unsa atong matiti dire. Ablihan nato ni atong mga hunos dire unsa atong makuha, ang atong mga kabinet diha unsa atong matiti diha. Kay lagi nangita tag unsa atong buhaton ron. So pirmiro ana ang atong magyong recipe is kining sinugbang pigi. Aw manguha ta diri sa atong hasyenda dire og limonsito. O tanawa pa na o natunok pa ta ana sa atong kakiat. Maayo gining naagi tay mga tanom sa atong palibot kay og unsa atong gustong buhaton nahala haros ra ta diha. Pero di ito limonsito rito na astong tugaran. So muna na ron ato na ni paitsa direto mga ingredients kay para makita ninyo unsa atong secret recipe aning atong sinugbang pigi. Nya kay importante na gitay mga lamas diha. Ato ginang pugao ng ahos diha kay para mukatas kuno na yang dugo. Duga di ay. Nya bumbayan na to dayon na. Siyempre kombinasyon na puwag puti. Nya kinanglan ni naghiwa niya to ananag na pagmamahal diha kay para lami atong pagluto pareha na og ayo-ayo na tong tadtad diha. Nya di lang ta magkusmaot og naong diha kay abi pa lang gipaluto ta nya magkusmaot ang naong. So mo na diha ang atong karne ato nang ipanglabay apil ang planggana. Mo na tong humulanan diri inig marinate. So ato sang pilion ning mga karne diri ug unsa may laming isugba diri kay naman di man itanan pork belly na man say cubes dire. So mao na ron. Sagol na nato ni atong mga panakot kining atong puwa og puti diha ahos ug bumbay. Siyempre natay pakatas atong kinuha sa atong hasyenda diha mo na ang limonsito. Sukaan gamay puwa, daog na kayoy na pay kamay diha. Siyempre tamiso na to na. Nya pina mikos-mikos tirada na ato nang i-mix-mix diha kay para mulasa gyud ang atong mga saksak sinagol nga mga ingredients diha. Nya kay naman ito nakalimtan dire paminta. Oha. Nya mo na ni ron ato na ipaitsa ning atong mga bagol dire kay maghaling na ta. Nya partida kay na guys kay panghaling na to papel oy naunsa gud tawo na diha. So while waiting ana guys ga mix sa dire sa atong pangbagis diha sa kuan. Baboy nya diha tuwa na yabo bagyod pastilan. So muna diha gabagga na guys ato nang iplastada ang atong screen diha kay ato na siyang isugba. Unsa gud taon ta diha. So muna na lapag na ta sa itong mga karne diha, upat ka klase nga bili na atong gipang butang diha kay ato na siyang pagasudanon rong gabi una. O mauna na siya ang result sa atong sinugba guys nga inato gyud kay nga sinugba nga pwede gyud mo franchise. Syarog dig magpanilap na yung mga customer diha franchise mo diha. O nya partidahan ato naghiwa diha kay ato man ang hiwa-hiwaon kay ato man ang sudanon. So mo na diha prepare ta sa atong pipino puday o lamoy na ta diha sa atong ilutong karne. Wa na nay tuyo-tuyo ha. Suka ra na siya ato gisawsaw des pipino with matching bumbay. Unsa gud taon mo eh. So samot na gyud og napagini kamatis ug uban pang mga klaseng mananap sa mga utanon. Lami gyud kay ni iparisa ning sinugba ay. Nya kini kay na may medyo bukog burag iro-iro style tani kit tani. So moro ko po to guys mo na atong inato nga sinugba and then sige bye.